Arektado ang usa ka giilang high value individual o kaubanan niini human positibong napalitan og Cebu sa gikasang drug bypass operation alas 3:28 sa kadlawon niadtong Sabado, Nobyembre 22, 2025 dito sa Poroxay Central Poblasyon Kalilangan, Bukidnon. Ang mga dinakpa na ilang sila si alias Cap, high value individual, o alias Alice, 28 anyos. Atol sa operasyon, nakumpiska ang 5 ka sachet sa gituang Cebu nga adunay kinatibuk ang gibug-aton nga 128.18 grams o adunay standard drug price nga 871,624 pesos. Dugang sa nasakmit ang usa ka unit sa cellphone, usa ka sakyanan, 1,350 nga kwarta ug uban pang mga butang. Kasong paglapas sa Section 5 ug 11 sa Article 2 sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang giandam batok sa mga dinakpan nga temporaryong gikustodiya karon sa Kalilangan Municipal Police Station. Mga katropa, kape ba nga healthy mong gipangita, mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Roston Villafranca, XFM News.